Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kipahibalo ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang pagtangtang sa restriksyon sa pag-access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa mga opisyal sa gobyerno sugod karong Martes, Oktubre 14. Iyang gipakita ang memorandum nga naglatid sa mga giya o pamaagi alang sa publiko nga gustong makakuha og kopya sa salin. Ang maong desisyon gipanguluhan sa prinsipyo nga adunay katungod ang publiko nga mahibalaan kung giunsa sa mga opisyal ang pagkabuot o pagdumala sa ilang kaptangan. Ang transparency niini dili lamang usa ka slogan kundi dili usa ka pamaagi aron malikayan ang korupsyon ug mapugnan ang abuso sa ilang posisyon sa gobyerno. Gipahinumduman usab sa ombudsman nga ang transparency mao ang yawe sa pagsalig sa gobyerno. Sa panahon nga gisulayan ang pagsalig sa mga institusyon, ang pinakamaayong paagi aron mabalik ang kumpiyansa mao ang pagpakita sa katinaw ug konkretong access sa impormasyon. Gihangyo usab sa opisina ang tanang ahensya nga nagbantay sa opisyal nga kopya sa salin. Lakip na ang Civil Service Commission, Office of the President, Kongreso, Hudikatura ug mga lokal nga gobyerno nga ipahiuyon ang ilang mga pamaagi sa bag-ong polisiya. Importante ang pagkahiusa sa implementasyon kay ang pinili nga transparency makapataas lang sa pagduda. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.